Okay, so may buntag Pilipinas, may hapon Texas. Okay, so igsuon, salamat no nga naanapod tayo kahigayunan nga makabasa, panghinuklog sa pulong sa Dios. Okay, so igsuon na natakaron sa Josue chapter 9, no? Kung naa kay Biblia, maayo nga ato ang duyugan og basa. Okay? So before ta magbasa, magampo sa ta. Dalaygon og mahimaya na mga Dios. Gamhanan ka nga Dios nga mong gialagaran. Ikaw buhi nga Dios nga mong gialagaran. Ikaw ang Dios kaniadto karon og sa umaabot. Ulay kay pagkausab Ginoo. Salamat sa imong pagkamahigugmaon. Salamat Ginoo sa imong grasya. Salamat Ginoo sa imong pagkamaluluyon nganhi kanamo. Dalaygon ikaw o Dios sa walay katapusan. Lord, initak na amo kining igahin diha kanimo Ginoo. Og Lord, gusto namo nga ikaw mong mailhan og dugang Lord. Usa Ginoo, kining panahona among igahian Ginoo aron pagbasa sa imong mga pulong. And I pray Lord nga imong balang espiritu may magagiya kanamo karon. Tudloi kami Ginoo sa paghigugma sa imong mga pulong ug sa pagtipig niini sa among kasing-kasing ug hunahuna. Ug nga kini mahimo namong gabayan sa matag adlaw Lord nga pagkinabuhi aron ikaw among pasidunggan ug pasalamatan kanunay. Lord, giyahi og tabangi ang matag usa kanamo Ginoo labi na Lord kanang mga nanan-aw karon ani nga video. I pray Lord nga ikaw magapanalangin kanila uban lang tibok panimalay o Dios. I pray Ginoo nga ikaw magabuo og grasyag panalangin ngadto kanila Lord. Ilang tibok panimalay maka-experience Lord sa imong presensya. Salamat Lord sa imong protection ug gugma. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw Ginoo among gina-welcome nining takna. Imong balang espiritu Ginoo among gina-welcome nining takna. Mamuhat ka Lord sa among taliwala. Salamat Ginoo. Dalaygon ikaw. In Jesus name I pray. Amen and amen. Okay, so igsuon na nata sa Josue chapter 9. So kung naka Biblia, sugdan nato, no? Okay, so Josue chapter 9 verse 1. Okay, giuluhan kini og si Josue og ang mga taga Gibeon. Okay. Or Gibeon. Okay. Ang mga kadaugan sa mga Israelita nasayran sa tanang hari sa kasadpang dapit sa Jordan nga nagpuyo sa mga kabungturan ug sa mga kapatagan ug sa tanang kabaybayunan sa dagat sa Mediteraneo ngadto sa Lebanon sa amihanan. Kini sila ang mga hari sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Kanaanhon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon, o sa mga Jebosihanon. Busa nagtigom silang tanan og naghiusa sa pagpakig-away kang Josue og sa Israel. Verse 3, apan sa pagkasayod sa katawhan sa Gibeon, sa nahimo ni Josue sa Jericho og sa Ai, nagkasabot sila sa paglansis. O kabulon ni Bisaya ay unsay bot pasabot aning paglansis, no? Nagkasabot sila sa paglansis kaniya. Nanguha sila pagkaon og gikargahan nila ang ilang mga asno og daang mga sako og panit nga sudlan nagbino nga gisi na og tinapakan. Verse 5, nagsulob sila daan og tinapakan nga mga sandalyas og nagkagidlay nga mga biste. Ang dalan nilang pan bahaw na og giagup-op. Unya, miadto sila kang Josue dito sa kampo sa Gilgal og miingon sila kaniya og sa katawhan sa Israel. Gikan pa intawon kami sa layong dapit og buot unta kami nga makigsabot kaninyo. No, so trick na sila ikuan nangatik ni mga tawhana para si Josue makigsabot nila, dili sila pamatyon. Okay, sa atong padayon no. Verse 7. Apan ang mga tao sa Israel miingon sa mga Hibihanon, nganong makigsabot man kamo or kami kaninyo? Tingali duol ra kamo gipuy-an. Verse 8, miingon sila kang Josue, andam kami sa pag-alagad kaninyo or kanimo. Og nangutana si Josue kanila, kinsa ba kamo og taga-diin man kamo? Verse 9, mitubag sila, gikan kami sa layo kaayong dapit og miani kami kay nakabalita man kami mahitungod sa Ginoo nga inyong Dios.
nakabalita kami sa tanan niyang gibuhat didto sa Ehipto, og sa iyang gibuhat sa duha ka hari nga Amorihanon sa sidlakang bahin sa Jordan, kang Sihon nga hari sa Hesbon, og kang Og nga hari sa Basan nga nagpuyo sa Astarot. Verse 11, ang maong mga pangulo og ang tanang katawhan nga nagpuyo sa maong yuta nagsugyot kanamo sa pag-andam og pagkaon ug sa pagpakikita kaninyo aron sultihan kamo nga andam kami sa pag-alagad sa pagpakigsabot kaninyo. Verse 12, tanawa ang balon namo nga pan. Sa paggikan namo init pa ang pan apan ugan na kini karon og giagup-up na. Sa pagsulod namog bino ni ining sudlanan nga panit bag-o kining panita apan tan-awa gision na kini. Ang among bisti og sandalyas na daan na tungod sa taas kaayong panaw. So nangatik sila, no? Di ba? Ilahal tong props. Okay, so verse 14. Gipakig-ambitan sa mga tao sa Israel ang pagkaon apan wala sila magpakitabang or wala sila magpakitambag sa Ginoo. Oh, so wala sila nangayog tambag sa Ginoo, no? Verse 15, busa nakighigala si Josue kanila og naghimog kasabutan nga dili sila patyon og gipanumpaan kini sa mga pangulo sa Israel. So nadala sila sa atik sa mga Hibihanon, no? Okay, verse 16. So naatik si Josue tungod sa iyang mga nakita. Wala sila nangayog giyas sa Ginoo ba, no? Verse 16. Tulo ka adlaw human mahimo ang kasabutan na sayran sa mga Israelita nga kining mga tawhana silingan ra di ay nila. O di ba? Ingon sila layo kay ilang gigikanan. Okay, verse 17. Busa ang katawhan sa Israel mipanaw ug tapos sa tulo ka adlaw miabot sila sa mga syudad nga gipuy-an niining mga tawhana. Gibeon, Shefera, Beerot, og Kiriath-Jearim. Apan dili makahimo pagpatay kanila ang mga Israelita tungod kay may gipanumpaan mang kasabutan ang mga pangulo sa Israel tali niining mga tawhana sa ngalan sa Ginoo. No? Ang Dios sa Israel. Ang tanang mga tao nagmulo sa ilang mga pangulo mahitungod niini. Verse 19. Apan mitubag ang mga pangulo, may balaan kaming kasabutan tali kanila sa ngalan sa Ginoo. Ang Dios sa Israel, busa dili kita makadagmal kanila. No? Dili nato sila pamatyon tungod sa among saad kay kun pamatyon nato sila silutan kita sa Dios. Ayaw sila patya, apan kinahanglan nga mamugha silag kahoy og magkalos og tubig alang kanato. Mao kini ang gisugyot sa mga pangulo. So katong mga nangatik dili sila pwede mapatay, no, sa mga Israelita tungod kay naa sila'y kasabutan sa mga pangulo sa Israelita. Okay, sa mga pangulo. So sa verse 22 ingon diri gipatawag ni Josue ang katawhan sa Gibeon og gipangutana, nganong gilimbungan man ninyo kami og miingon kamo kanamo nga gikan kamo sa layong dapit nga ani araman di ay kamo magpuyo dinhi. Kay 23 tungod kay gibuhat man ninyo kini silutan kamo sa Dios. Mahimo kamong mga sulugoon aron sa pagbughag kahoy og sa pagsag-ob og tubig alang sa balaang dapit sa Dios. Okay, so imbis pamatyon sila, nahimo na lang silang mga sulugoon, no? Kaya di sila pwede patyon kay ana sila kasabutan. Okay, 24. Mitubag sila. Gibuhat kadto namo tungod kay nasayod man kami nga ang Ginoo nga inyong Dios nagsugo sa iyang alagad nga si Moises sa paghatag kaninyo sa tibuok yuta ug sa pagpatay sa katawhan nga nagpuyo niini. Gibuhat kini namo kay nahadlo kami nga pamatyon ninyo. Karon ilalom kami sa inyong pagbuot o buhata ang buot ninyong buhaton kanamo. So nagpaubos na lang sila, no? Nagpaubos sila aron dili lang sila patyon. So ningon sila buhata ang ito. And siya himua kaming mahimo kamong mga
asa to? Ningon siya sa 25. Karon ilalom kami sa inyong pagbuot ug buhata ang buot ninyong buhaton kanamo. No? Para dili lang sila patyon, ningon siya, buhata ang gusto ninyong buhaton sa mga. Kumbaga, kung himo ninyong sulugoon, nala okay ra kaayo sa ilahan. No? Pasad ilang sila pot yun. 26. Busa, gipanalipdan sila ni Josue, gikan sa katawhan aron dili sila pamatyon. Apan gihimo niya sila nga mga sulugoon sa pagbughag kahoy, og sa pagsag-ob og tubig alang sa katawhan og sa halaran sa Ginoo. Hangtod ni ining adlaw nagpadayon sila pagbuhat ni ini bisan diing dapita nga gipili sa Ginoo. Hallelujah, no? Glory to God. Kay ang Ginoo merciful jud siya sa tuang tanan, no? Nga kanang kung musaad ang Ginoo, tinuod siya sa mga saad. Dili siya bakakon sama sa tao. Nga magpasalig-salig niya. Dili day tinud-on, no? Pero ang Ginoo, matinud-anon kaayo. Pag siya musaad, dili niya pakyason. And even kato mga tao nga nangatik, tungod kay gusto silang mabuhi ba? Di sila gustong patyon. Nangatik sila. Unya, si Josue, nakahimo og kanang pakigsaad nga dili sila patyon. So mao nga, diri nga chapter, nahimo silang sulugoon. Imbes nga patyon sila, nahimo silang sulugoon hangtod. Bisan asa ang mga Israelita naa sila para sila tagsag-ob og tubig, sila tagbughag kahoy. No? Oh, so nato pong makita atong kaugalingon diha, no, kay dili man ta Israelita ba, no, pero gikaloy-an ta sa Dios. Kumbaga murag tag kaning mga hibihanon ba, no? Nagpakiluoy sa Ginoo. Gitagaan ta grasya sa Ginoo. Karon ang atong buhaton is mag-serve ta sa Ginoo kay maayo siya nga Dios. Gitagaan ta niya og grasya. No nga dili ta mamatay. Dili kanang sa physical nga kamatayon, pero di ba atong kuan nga si Jesus ang bayad sa atong sala, kay ang sala adunay bayad. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ingon ang Roma, I think Roma 6:23, no? Ang bayad sa sala kamatayon. Ug kana nga kamatayon gibayran ni Kristo Jesus. Mauna kita gitagaan niya grasya. Nga dili na ta maadto sa impierno, no? Kay gibayran naman ni Jesus ba. Siya naman ang namatay at sa tuang bahin si Jesus ang ning kuha sa silot. Anya karon gitaganta niya grasya, murag kini ba nahimo silang sulugoon sa mga Israelita bisan asa sila niadto, no? So kita pod akong nakita akong kaugalingon nga kay gitagaan ta grasya sa Ginoo nga kanang dili na ta moagi kanang kamatayon tungod sa sala, no? Kay si Jesus iyang giangkon naman, no? So ang ato karon nga mahimo tang servant sa Ginoo. Servant sa Ginoo bisan asa taniya dalon mo serve gyud ta sa Ginoo wholeheartedly ba, no? Wholeheartedly. So bisan unsa gihatag sa Ginoo sa imong diha nga posisyon sa simbahan, sa pagwali baron, sa unsa ba, manghinlo sa church, mo support sa mga pastor, sa mga missionary, ug asa ka gibutang igsuon, be faithful. Be faithful to God kay ang Ginoo matinud-anon. Siya ni bahala sa imong kinabuhi. So igsoon mo to ang chapter 9. Okay. So padayon na to ang chapter 10. Hallelujah, no? Nganlan kini gibuntog ang mga Amorihanon. Okay. So ingon diri si Adonisedek, ang hari sa Jerusalem, nakabalita nga nailog ni Josue ang Ai o nga gilaglag niya kini sa hingpit o gipatay ang hari niini ingon sa gibuhat niya sa Jericho o sa hari niini. Nabalitaan usab siya nga ang katawhan sa Gibeon nakigdait sa mga Israelita og nagpuyo na uban kanila. Nalisang pag-ayo ang mga katawhan sa Jerusalem tungod kay ang Gibeon usa man ka syudad nga dako pa kaysa Ai ug ang mga sundalo niini maisog. Busa nagpadalag mensahe si Adonisedek ngadto kang Oham nga hari sa Hebron, kang Piram nga hari sa Jarmut, kang Japhia ang hari sa Lakish ug kang
Daber nga hari sa Eglon. Dali kamo nga ri og tabangi ako pagsulong sa Gibeon tungod kay ang iyang katawhan nakigdait kang Josue og sa katawhan sa Israel. Kining 5 kahari nga Amorihanon ang mga hari sa Jerusalem, sa Hebron, sa Jarmut, sa Lakish ug sa Eglon nagtigom uban sa tanan nilang kasundaluhan og gilibutan nila ang Gibeon og giataki. 6. Ang mga lumulupyo sa Gibeon nagsugog mga tao ngadto kang Josue sa kampo sa Gilgal sa pag-ingon, ayaw kaming pasagdi. Ngari kamo dayon og tabangi kami. Luwasa kami ang tanang hari nga Amorihanon sa mga syudad sa kabungturan naghiusa batok kanamo. Okay, busa si Josue og ang tanan niyang kasundaluhan migikan sa Gilgal og giingnan siya sa Ginoo. Ayaw kahadlo kanila. Gitugyan ko na kanimo ang kadaugan. Walay usa kanila nga makasanta kaninyo. Amen. Hallelujah. Sa tibuok gabi okay, so sa tibuok gabi mipadayon paglakaw si Josue og ang iyang kasundaluhan gikan sa Gilgal og gikalitan niya pagsulong sila. Gilisang sa Ginoo ang mga kaaway sa pagkakita nila sa kasundaluhan sa Israel. O gipamatay sa mga Israelita ang ilang mga kaaway dito sa Gibeon og gigukod. Okay, gigukod nila sila ngadto sa ubos nga agianan sa bukid sa Bet Horon, sangko sa habagatan sa Asika ug Makida. Samtang misibog sila lugsong sa Bet Horon ngadto sa Asika, gipaulanan sila sa Ginoo og dagkong yelo ug nangamatay sila. Mas daghan pa ang nangamatay gumikan sa yelo kaysa napatay sa mga Israelita. Verse 12. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo og kadaugan ang Israel batok sa mga Amorihanon, si Josue misulti sa Ginoo atubangan sa mga Israelita. Adlaw hunong diha tungod sa Gibeon. Bulan hunong ibabaw sa walog sa Ayalon. Hallelujah. Ang adlaw ug ang bulan mihunong hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Hazar. Mihunong ang adlaw sa kinatung-an sa langit ug wala musalop sa tibuok adlaw. Wow. Wala pa gayud mahitabo masukad nga ang Ginoo misugot sa mando sa tao kay ang Ginoo nakig-away man dapig sa mga Israelita. Wow. Kanya imong ma-imagine igsoon ang adlaw ug bulan ning hunong sa tunga-tunga hangtod nga nabuntog nila ang mga kaaway nila. Kumbaga kung ugtong tutok dito ra sa ang adlaw nagpundo. Wala siya ning move, wala siya ning dagan paingon mahapon or magabi. No, hangtod na nahuman nila ang ilahang away. Hallelujah. Verse 15. Unya si Josue og ang kasundaluhan sa Israel may balik sa kampo sa Gilgal. 16. Miikyas ang 5 kahari og nanago sa langob sa Makida. Okay. May nakakita kanila nga mitago dito og gisuginlan si Josue mahitungod niini. Busa mingon si Josue paligirig dagkong bato aron matak-upan ang baba sa langob. Pagwardyahe kini apan ayaw kamo pabilin didto. Gukda ang mga kaaway og atakiha sila gikan sa likod. Ayaw silag paadtua sa ilang syudad. Ang Ginoo nga inyong Dios naghatag kaninyo kadaugan bato kanila. Verse 20, gipamatay sila ni Josue og sa mga tao sa Israel og ang wala mapatay nakaikya sulod sa mga kuta sa ilang syudad. Verse 21, ang mga sundalo ni Josue wala maunsa og mibalik sila kaniya didto sa kampo sa Makida.
Walay si bisan kinsa nga nangahas pagsulti batok sa Israel. 22. Unya miingon si Josue, ablihi ang baba sa langob ug dad-angari kanako ang 5 ka hari. Gituman nila kini, gikuha nila ang mga hari sa Jerusalem, sa Hebron, sa Harmot, sa Lakish, ug sa Eglon. Sa nadala na ngadto kang Josue ang mga hari, gitigom niya ang tanang tao sa Israel o giingnan niya ang iyang mga opisyal nga kuyog kaniya. Ngari kamo og yataki ang mga liog niining mga haria. Ila kining gibuhat, unya miingon si Josue kanila, ayaw kamo kahadlok o kaluya. Liguna ang inyong kaugalingon og pagmaisugon kay buhaton kini sa Ginoo sa tanan ninyong kaaway. Unya gipatay ni Josue ang mga hari o gibitay nila didto sa 5 ka kahoy diin gipasagdan sila hangtod sa pagkahapon. 27. Pagsalop sa adlaw, gipakuha ni Josue ang mga patayng lawas o gipalabay ngadto sa langob diin sila mitago. Unya gipabutangag dagkong mga bato ang baba sa langob ug atoa pa kini didto. Okay, so 28, gibutangan kini og titulo na ilog ni Josue ang dugang kayutaan sa mga Amorihanon. Okay, so verse 28. Ni anang adlaw gisulong o gibuntog ni Josue ang Makida ug ang hari niini. Gipatay niya ang tanang tao sa syudad. Gibuhat niya sa hari sa Makida ang gibuhat niya sa hari sa Jericho. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mipadayon gikan sa Makeda ngadto sa Libna o gisulong kini. Gihatagan na usab sa Ginoo ang mga Israelita og kadaugan batok niining syudara og sa iyang hari. Gipatay gayod niya ang tanang tao niining dapita. Gibuhat niya ngadto sa hari sa Libna ang gibuhat niya sa hari sa Jericho. Human niini si Josue og ang kasundaluhan sa Israel may padayon gikan sa Libna ngadto sa Lakis. Gilibutan kini nila og giataki. Gihatag sa Ginoo ang kadaugan ngadto sa mga Israelita batok sa Lakish sa ikaduhang adlaw sa gubat. Sama sa gibuhat niya sa Libna, gipatay niya ang tanang tao. Unya si Huram, ang hari sa Gasher, miadto aron pagtabang sa Lakish ug apan siya ug ang iyang katawan gibuntog ni Josue o gipamatay silang tanan. Hallelujah. Verse 34. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mipadayon gikan sa Lakish ngadto sa Eglon, gilibutan nila kini og giataki. Sa maong adlaw, gibuntog kini nila o gipatay ang tanang tawo niini sama sa gibuhat niya sa Lakish. 36. Human niini si Josue og ang kasundaluhan sa Israel mipadayon gikan sa Eglon ngadto sa kabungturan sa Hebron. Gisulong nila kini og gipatay nila ang hari og ang tanang tao sa syudad ingon man ang silangang kalungsuran. Gihukman ni Josue nga laglagon sa hingpit ang syudad ingon sa gibuhat niya sa Eglon og walay gibilin nga buhi. 38. Unya si Josue og ang kasundaluhan sa Israel mibalik sa Daber og giatake kini. Giilog niya kini uban sa hari niini og ang tanang kasigbit nga kalungsuran. Gipatay nila ang tanang tao. Gibuhat ni Josue sa Daber og sa hari niini ang gibuhat niya sa Hebron, sa Libna og sa mga hari niini. 40. Giilog ni Josue ang tibuok yuta. Gibuntog niya ang mga hari sa mga syudad sa kabungturan, ang dapit sa Negeb, ang syudad sa kapatagan og ang didto sa ubos sa kabungturan. Wala siya gibilin buhi sumala sa sugo sa Ginoo nga Dios sa Israel. Gibuntog sila ni Josue gikan sa Kadesh Barnea sa kahabagatan ngadto sa Gaza duol sa baybayon lakip sa tanang dapit sa kabungturan sa Goshen
ngadto sa amihanan dapit sa Gibeon. Gibuntog ni Josue kining tanang hari ug ang ilang mga teritoryo sulod sa usa ka pagsulong ngadto or pagsulong tungod kay ang Ginoo nga Dios sa Israel nakig-away man alang sa Israel. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mibalik sa kampo sa Gilgal. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. Okay, so igsuon mao kato ang chapter 10, no? Atong nahuman karon ang chapter 9 og chapter 10. So igsuon salamat kaayo nga naa ka gihapon diha, no? Nagpadayon. So glory to God. So igsuon, I hope nga natay na kutlo karong adlaw, no, sa ato ang gibasa. Atong hinumduman yun nga ang grasya sa Ginoo supisyente sa matag adlaw sa matag usa ka nato igsoon. So sama sa kung gikaingon kaganina, no? Na kung asa ta gibutang sa Ginoo diha ta magpagamit sa Ginoo, no? Dili na ta mangita og asa pa ta, no? Kung asa ta gibutang diha ta magpagamit. So igsoon, salamat kaayo dalaygon na atong buhi nga Dios sa walay katapusan. Magkita na usab kita sunod nga higayon. Daghang salamat.